Mm-mm. Yes. You keep quiet, anak, ha? Eee. Sa pikasbahing patay ang usa ka checker sa F2 Logistic, humanahulog ang gisakyan niini nga Fuso fighter truck sa may Puruksay, Carmen Hill, Puerto Cagayan de Oro City. Subay sa report, nagmalfunction matud pa ang maong nga truck di inawad ang kini og brake hinungdan sa pagkahulog niini sa nahisgutan nga bungaw. Sa kasamtangan ana-ana sa IOC sa Police Station 6 Puerto Office ang mga nalambigit sa maong disgrasya alang sa tukmang disposasyon. Sa ubang bahin, gimanduan sa Office of the Ombudsman ang mga tag-as nga opisyal sa Pilipinas nga tubagon ang mga criminal ug administrative allegations batok kanila. Gilangkuban ang maong mga opisyales nila ni Justice Secretary Jesus Crispin Rimulya, Interior Secretary John Vic Rimulya, Philippine National Police Chief Romel Marbil, ingon man nila ni Special Envoy on Transnational Crime Marcos Lacanilaw o Criminal Investigation and Detection Group Police Major General Nicolas Torre III. Kinisubay na usab sa gisangat nga reklamo ni Senador Amy Marcos, ang chairperson sa Committee on Foreign Relations, kansa nag-akusar sa nahisgutang mga opisyal sa arbitrary detention, usurpation of judicial functions, grave threats, perjury ug uban pa tungod sa pagkasikop ni kanhi Presidente Rodrigo Duterte sa International Criminal Court kun ICC. Sumala sa Ombudsman nga aduna lamang napulo ka adlaw ang maong mga opisyal aron sa pagsubmitar sa ilahang counter affidavits diin nagbahad usab kini nga ugaling dili kini mahimo sa maong mga individual, mamahimo kining mo resulta sa investigation proceedings nga wala ang ilahang depensa. Sa katapusan, sa balita sa gawas sa nasud, gikumpirma sa Indian government nga ilahang giatake ang siyam ka mga site sa Pakistan o Pakistan-administered Kashmir nga mikalas og 7 ka mga tawo apil na ang 2 ka mga bata. Sigon sa mga residente sa Muzaffarabad sa Pakistan-administered, nabulabog sila sa kusog ng mga pagbusikad. Nahisayran matud pa nga mitiurok ang relasyon tali India o Pakistan kan sa parihong mga nuclear armed states human ang dugoong pag-atake sa mga militante ngadto sa mga turista sa Kashmir ning miaging bulan. Nasayrang ang Indian-administered Kashmir nga parehong giangkon sa India ug Pakistan pila ka dekada nang adunay insurhensya nga mikalas na og libuan ka mga kinabuhi. Higala mao kana ang atuang 3 o'clock news break ni Sibihang DXM UFM. Kini ang inyong tigbalita. LG Iman Aninayon of DXM UFM 88.9, your development radio. Anak, you're so... Why are you talking while mommy is having a nose? Why? You have just heard news break brought to you by Do you want to also do what I'm Thank you for doing? listening. Do you want to talk here? High five! High five! I love you.